Nahagba sa kalsada ang usa ka lalaking senior citizen sa Cagayan de Oro City human gisulayan og pugong nga makuha sa riding in tandem nga kawatan ang iyang suot nga kwintas. Nakaalerto si James Paulo Yap. Sa usa ka video online, makita nga nahagba tunga sa dalan kining lalaking nakaputi og t-shirt samtang adunay gikuha kaniya ang nakasuot og helmet. Midagan ang naka-helmet nga lalaki og miangka sa usa ka motorsiklo. Dayon sibat sila. Sumala sa Cagayan de Oro City Police Office, gilabni di ay sa naka-helmet nga lalaki ang suot nga kwintas sa lalaking nakaputi og t-shirt sa Julio Pacana Street sa Cagayan de Oro City adlaw Lunes. Immediately man gyud to pagkahitabo ato nga insidente ni-report man gyud to ang atong biktima nga usa ka senior citizen sa atong police station 5. Diha dayon nag-conduct ta og tracking and tracing sa katong CCTV footages nga nakuha nato along the way. Dugang sa kapulisan nga natripan lang kuno nga suspect ang usa ka fashion necklace nga suot sa biktima. Nasayran nga ang duha ka mga suspect pulos sa barangay Makabalan ug aduna nay record kaniadto. Nadakpan sa gikasang bypass operation ang rider sa getaway motorcycle samtang nakasibat ang kaubanan niini nga maoy milabni sa kwintas. Alas 12 kagadiha kadlawon kapin kung kulang na-transact nila ang atong station SDET kating atong Station Drug Enforcement Team nga kundiin susama usab nga nag-track usapod sa atong mga tracking team ug diha mismo nakuha ang usa pero at large ang usa ka kauban niini ug atong susamang motorcycle nakuha usab. Na-recover sa nadakpang suspect ang 6.1 grams sa gituuhang shabu nga mobalor og 41,000 pesos. Wala pa ikita ang kwintas sa biktimang senior citizen. Ginapangayuan pa og pahayag ang nadakpang suspect o ang biktima. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.